So, daghang salamat no sa ato ang one nindot nga pahayag kaganina. Unya, ako ning gi-record kay ako ning i-upload sa YouTube ning atong lecture ng tagang Bitugol worship ng internet. Ano na lang. Ato ning tukion jud unsa man katinuod ngano ni simbahang Katoliko gitawag man tag Katolik. Di ba? Naay laing mundo ron nga kugihan kayo mo tuki ani katong simbahan o pangutana mabasa bas Biblia litra por litra nga kining simbahang Katoliko gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Kung makabasa ganin mo bisag isa ka buo mubalihin jud kung Katoliko. Mao ni challenge sa laing relihiyon nato. Ha? Unya kay ang gihawiran nga Biblia maayong balita Biblia man wa jay nabasa. Mao na desisyon na lang ka nga balihin na lang ka sa ilahang pundok kay way mabasa. Di ba? Daghan yun yung Tomas ani gagaduha-duha pa. Pero unsa may nagapatinuod sa simbahan? Ang nakapatinuod sa simbahan mga igsoon dili tungod kay mabasa litra por litra or naa gitas Biblia kundi ang nakapatinuod sa simbahan usara ang rason ug hinungdan ani. Unsa man? Mao ang gatukod jud ani si Kristo. O mauni ang pangasaw-unon sa atong Ginoo. Unsay prohiba ani? Kaning libro sa Seventh-day Adventist Church nga The Great Hope with due respect nila no. Ato ni sulayag basa. Nigamit ka aning libro ha aron dili ingnon nga self-serving rata kay ato ara man ning libro god munang may manggamit ta aning dili libro nato no. Unsa may giingon sa verse 52, the Roman Church was still to him the spouse of Christ, and the Pope was the representative and vicar of God. Unsa daw? Ang simbahang Romano Katoliko mao ang pangasaw-unon sa atong Ginoong Jesucristo ug ang mga Santo Papa mao ning kapuli sa atong Ginoo. Klaro? O may ningog. Klaro. Ana jud. O klaro na. Unya. Kanang balik kas pangutana. Naa bay mabasa sa Biblia nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church kana bang nangaligid man ning ato ang kuan sige na lang. Kanang terminong Catholic mabasa sa Biblia dili? Basa dili. Basa. Ngano man mabasa man kay natural na nang dili mabasa sa atong dalang Biblia kay kining atong gidalang Biblia Bisaya man eh. Kanang termino Catholic gani kinsa may kaimbento ana si San Ignacio Obispo sa Antioquia nga gi-appoint ni San Pedro nga mamahimo Santo Papa sa Antioquia. Ngano gitawag Katoliko na Ignacio ang simbahan nato nga gitukod ni Kristo tungod na kay iyang gitagaan ng doktor kay nagpasabot na kanang Katoliko mauna ang simbahan nga malukpanon. O kanang kat wala lang ko gidala akong dictionary kay baga kayo di masulod sa bag. Ang meaning gani anang Catholic is gitawag na universal, general, throughout the whole world. Tibuok kalibutan ba? Muna Catholic. Wala magtukod si Kristo o simbahan nga dito si Jerusalem, tama na po si Jerusalem. Kundi alang na ay makapita uyang toyo sa Mateo 28 versikulo 19. Panglabaw na mo sa tibuok kalibutan. Di ba? O iwali ang mayong balita. Bunyagi silang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kanos ang gihinganlan ni San Ignacio og terminong Catholic.
adto pang 110 AD. Oh, dugay na, di ba? Nya atong 110 AD kana sa Ignacio, pagkabalos mga Romano nga ay naobispo na din nya gawali-walis Kristo, gituwa kayo siya og gutom kayo na Leon nga tagpito ka adlaw walay kaon. Ug bukoy hinungdan sa iyahang kamatayon. Naunsa may gisulat ni San Ignacio mga igsuon sa iyang sulat ngadto sa Asia Minor. Ingon siya nga where the bishop is there the people gather just as wherever Jesus Christ is there is the Catholic Church. Kung asa gayon si Kristo, naasa ang simbahang Katoliko. No? Sa Biblia, naadyo tayo mabasa litra por litra kaning terminong Catholic Church, Ecclesia Catholis, sa Griego na Biblia translation. Dili ni Bisaya, kaning Bisaya. Di man ni mabasa gyud kay Bisaya man, na kanang Griego gina siya. Unsa may giingon sa Buhat chapter 9 verse 31, i-take note na ha. Amen on Ecclesia Catholis tis Judaias kay Galatias kay Samarias naadyo ay no Ecclesia Catholis mabasa na unya sa Latina Vulgata pod Biblia nagihapon na siya. So Bisaya man ang atong dakaron mo nandi gyud mabasa. Ang termino gani nga Catholic gikan term na kung founder naunsa man ni gilangkuban ng proposition nga kata buot pasabot tibuok kalibutan o kanang gitawag nato hulos tibuok ba kanang whole world o kanang gitawag nag general universal church. Pangita ko na simbahan nga na Catholic, di ba? Wala kita ra kay kining mga timaan na maura ni ang timaan na atong makaplagan na dili na makaplagan nato sa laing relihiyon period. O dyan na, di ba? So kanang pangutana mabasa-bas Biblia litra por litra o kana may akong basihan nga argumento mabasa ato pagtuo huyang mo nang ang ilang pundasyon sa protestante huyang ang ilang pagtuo kay ang ilang katarungan gipasukan sa huyang nga argumento. Mag-unsa man ang pagkamabasa nato sa simbahan bisan pag mabasa tibuok Biblia di pud mo gitukod ni Kristo useless. Di ba? Kana laging Roma 16 brad, gikopya man na sa atong migong iglesia. Sila daw na wala kay Katolikong gipangamusta. So naay mabasa iglesia ni Kristo dili Katoliko. Di ba? Unsa man ni katinuod? Kung alang-alang ang pagtuo ana, mabunyagan gyud tag iglesia. O kanang Roma 16 kanus ana gisulat ni Apostol San Pablo isang kamot kinsay naka wala kay seminar gali ni brad kay ron makabalo nya pangutan-on nami 58 AD pa na niya gisulat didto sa Roma. Ang gisulatan niya dili ang taga Pilipinas. Abot sa Roma unsa man na mga iglesia ni Kristo dili na Iglesia ni Kristo, mga sa English na Churches of Christ. Kanang kapatuo-tuo karon nga sila kuno nang gipangamusta kanang naas lubok nga Iglesia ni Kristo. Naabot na sila dito sa Roma 1994 July 27 sa ilahang doktrina nga giting tuno da Iglesia ni Kristo pahina 3. Now, 1994, mapay pag-abot nila dito. Samot nas 1993, wala pa gid sila kabot dito. Unsa pa kaha ang naa sa 58 AD? Klaro no? Kano sa natukot ang bitsin? Nibangon sa kalaha ang bitsin. Nilutaw. Kanang Ajinomoto.
1907 pa. Mas una pa nilutaw ang bitsin sa Kalaha kaysa alang ilang simbahan nga 1914 ra nito maos Pilipinas. Mas dagan pang ito o sa bitsin kay ultimo ilang mga membro mugamit po og bitsin. Di ba? Oh, now, kung sa may ebidensya ngano nga Katoliko kita, tungod kay atong simbahan nalukop jud sa tibuok kalibutan. Dili kay sa patawag lang. Dagdag ta, natingala bitaw tong laing relihiyon. Ngano man ning Katoliko brad nga kada barangay na medyo kapilya. Ha, mo nay timaan nga kami malukpanon. Oh. Unya, balikan ako itong pangutana nga naabot yung mabasa litra por litra sa Biblia. One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ang tambal ani naa sa Biblia nga Full Fraternity St. Joseph Edition. Maunay tambal ani mga pulungong dagko nga nangita og litra por litra unsay giingon diha sa Biblia. And I will say you today that you are Peter. Adili tong John Peter nga anak ni Kuana. And you are Peter. Upon this rock I will build my one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Naadyo. Gusto mo ebidensya? Na ako'y screenshot ana sa cellphone. Pero ga-record man ta, di ma-cancel. So naay mabasa. Now, unsay katarungan ana sa laing reliyon, timpered man ang Biblia ha, brad? Dili na timpered. Kay mag-isgog ganit ang timpered, nagbutang ka og pulong sa Biblia na dili sibuk sa kamatuoran. Ang pagbutang ana og Holy Catholic Apostolic Roman Church, subay jud na sa mga lig-on nga dokumento. So dili na mahimong tempered. Ang tempered ana naa sa ilang huna-huna ay wa sila modawat. Wa gani ta moingon og tempered ang ilang Biblia nga walay imprimatur hantod karon. Naabi nas Galacia kapitulo 3 bersikulo 15 nga kung naghimo kag testamento kinahanglan pirmahan. Kanang ilang Biblia nga akong dala wala jud ni pirma nila kanang imprimatur wala gid mo. So mo na nga ilahang Biblia ang dala tempered na ato dili tempered. Kung tagaag litra por litra dili mudawat kay gusto gyud muambak sa original. Unsa may original? Ang Greek Bible. Nagibasa na to ganina. Buhat kapitulo 9 bersikulo 31 Ecclesia Catholis. Oh, unsay pinakakaraan nga Biblia? Kanang gitawag natong Latina Vulgata. Unsay giingon sa Biblia sa Latina Vulgata? Atong mabasa tiknot kanang wa man tay kuan. I-take note na ninyo ni para dili jud ta malibog. Niya sa kining Latina Vulgata Biblia naa sa Novong Testamentong Latin Vulgate Santiago kapitulo 1 bersikulo 1 Epistolika Catholica Beati Jacobi Apostoli naa dili mo wala kisam na gayon mo wala katong tuliw na kutro. Ha? Na, bitaw. Masuko mong juguan yung kanang huyang Katoliko bitaw. Daot-daoton, registoryang dili mo. Kanang pag-ingon bitaw nga, walay mabasa. Hindi naday mabasa. Unsa man na, ug ato nang isandig og abogado. Makasuhan na lang, perjury. Kabawa ba mo kung saan yung perjury? Statement nga di tinuod ba? Radio Bactas, kapitulo bersikulo laway. Oh na. Unya unsa may nakapaprohiba ana? Ngano ning atong simbahan? Nahimo mo yung tinuod nga simbahan. Kay ug ato ko nang direktahon god sa kasaysayan, read the history book and seaman. Basaha ang kasaysayan ug tanawa. Unsay giingon sa kasaysayan? The New Lexon Webster Dictionary Volume 1 nagingon unsay Kristiyano. Ang Kristiyano usa ka tawo, person who believe the doctrine of Jesus Christ and acknowledge His divinity. Unsa daw ang Kristiyano? Usa ka tawo nga nidawat sa pagtulon-an ni Kristo ug nidawat sa iyang pagka-Dios. Munay Kristiyano. Now, kinsay founder aning Christian religion nato karon? Naa sa
History of Our World sa page 147, Jesus, the founder of the Christian religion. Na si Kristo ang magtutukod sa Kristiyanong relihiyon. Ang pangutana, unsay Kristiyanong relihiyon karon? Baptist, Alliance, Methodist, Mormons, Sabadista o Revelation, Foursquare, o saba? Naa sa The New Webster Dictionary of English Language International Edition sa giingon sa pahina 155, Catholic of the original Christian Church before the schism between East and West of the Roman Western Church, after the schism and before the Reformation. Ang original na Kristiyano, Katoliko ra. Therefore, kining magsusupak nato, kakusog kayong mudaot na atay kopya sa ilang pasugo. Pasugo, March, April 1992. Dili gini verbal ato kopya yung original. The Church of Christ during the time of the Apostle became the Catholic Church of the Bishop of the 2nd century. Unsa daw? Ang simbahan ni Kristo sa panahon sa mga apostoles nahimong Iglesia Katolika. Unya, unsa pay ebidensya tinaw og tataw naagihapon sa ilahang pasugo magazine kani gitawag kanong ni gamit aning dili ato para dili ta bias or kanang gitawag natog self-serving. Even a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church, ang tinuod nga simbahan Katoliko. No? So dili ni mabangbang ato apiting dagana ning atong ebidensya. Now, nasabtan ra ba ngano nga simbahan gitawag Katoliko? Nasabtan kay hapon na. Gusto nang manguli. Last round rebuttal. Ngano ang simbahan nato do na may apostolika? Kay ang simbahan nato sa dihang gitukod ni Kristo naa ang mga apostoles buhi nga saksi ug si San Pedro maoy ang gihimong patukuranan. Naas Mateo 16:18, ikaw Pedro ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia. Bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Nagtukod jud sa iglesia ang gihimo niyang patukuranan si San Pedro. Unya naa sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 28 nga gipahimutang kita diha sa sukaranan nga mao ang mga apostoles. Og naa sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20. So naa gyud kining uban nga nitungla lang og 1914, 1844, 19 katong iglesia sa Salog na gitukod sa Karakol Salog ni Pilimon Reyang Bulan siya. Nalimot ko kuan ana may bitaha ni kay nagkaduol-duol na. Nana sa Salog nana po day gitukod ato sa uting kayon ting ato ang dokumento. Naatay kopya ana. O kini ilahang simbahan nga gitukod diha sa Karakol Salog. Nagkaduol-duol na ni. Kinsay nagtukod ana United Filipino Christian Healing UPCH gitukod na ni Binancio Ambos tuig 1983 dito sa Karakol Salog, Zamboanga del Norte. Doon na. Sumala sa Information Almanac. So nagay nagkaduol na ning atoa. No? Nagkaduol na jud. Sunod tuig puhon gideklarar na sa Pilipinas ang atong konsuman. Atong 500 years na katuig gikan sa pag-abot din sa Pilipinas hangtod karon. Ang pangutana ngano namatay gitawag natong Romana. Usa man ning Romana? Gitawag tag Romana kay
Sa dihang gitungod ni Kristo ang iyahang iglesia, wala dawata sa Jerusalem. Wa mo tuo matao dito gani hangtod karon ang mga Jerusalem, gapaabot pa lang sila mga gapaabot pa lang Kristo oy. Oh. Naas Mateo 21:43. Naningon si Kristo, ang akong gingharian kuhaon ko kaninyo igabungan adtos mga taong namungang dagan. Naunsa ning mga taong namungang dagan? Naa sa Roma kapitulo 1 bersikulo 7. Nga 6 ug 7 nga mahituhod kamong taga Roma gisulatan og gihigugma gitawag sa Dios. Gikan sa Roma gisangyaw na ni Apostol San Pablo dito sa Espanya. Sa Roma kapitulo 15 bersikulo 24 hangtong 25. Pag-abot niya sa Espanya, gi-Christianize niya ang Espanya ug mao ni hinungdan nga ang Spanish, ang mga lugar sa Espanya na ay Kristyanismo. O gikan sa Espanya, si Ferdinand Magellan nga usa ka Portugis, dili biya to Spanish sa Portugis. Nilawig siya kay mangita og island. Niuban sa panaw niya si Father Pedro Valderrama. Kanus aman sila naabot din his Pilipinas. Niadto pa 1521 AD. Niadto Marso, unsam to? Marso 16 ba to? Dili ba to? March 17? 17 oy. Taka na mo 16. Too pud mo sa kantang Yoyoy Villame. Gi-question ra ba ng kantang Yoyoy Villame sa historian kay nasayop na. Ug mo ni atong basihanan tungod tag kanta, magkanta-kanta na lang ta ani. No bitaw. March 17, 1521. Nabunyagan si Raha Humabon og iyang asawa o mga ginsakupan. Unya, nabunyagan hasta yung mga sakop tungod sa kalimay ni Ferdinand Magellan nga nagpabunyag ning lumad nga Muslim ato. Giregaluhan dayon siya og Senyor Santo Niño nga pure bronze maunang naang gihimong patron sa Cebu. Og pagka Marso 31, 1521, unang misa nga nahitabo dito sa Limasawa Island. Ug gikan aning tuiga hangtod karon naatay 500 years na katuig. Maunang dili ikatingala naatay mga simbahan nga karaan na jud kayong istruktura nga tag 400 years na kagulangon, tag 300 years na kagulangon, no? Nangalata na las linog tumuban, hinungdo mo linog sa buhol. Na sayang kay itong simbahan. Pero sige lang, pahalag na lumpag yung simbahan basta itong pagtuo digid malumpag. So unay dako nga rason ngano ang simbahang Katoliko nahimong tinuod nga simbahan. Ug ngano tang nahimo tang makaylapon. Tungod ni sa atong pagpaningkamot. Amo nang naay duha ka karakter sa simbahan. Unsa man, attractional ug missional. Ako prohibad jud na kuning attractional ngano sa amuan lang daan ditong chapel naay membro sa iglesia ni Kristo nga wala na mosimba sa ilang simbahan. Unsa natong tuiga nga niagi mi didto kay nagprosesyon nakatagbo dayon ko sa ilang ministro gasakyanan katapusan na daytong bisita kay di na mosimba. So oto yang anak ito si anak murag gamay dan siguro to maputoy grade 1 maka nagsigig labayan sa amuang kapilya kay maibog man sa aming Flores de Mayo. Nihukom siya siyang ginikanan nga ma. Bakit ka na tag-Katoliko ma? Kay lami man yapil og Flores de Mayo. Diba? Naaman untay alliance dito doon sa ilang balay, magsigig dakol na ng ilang kumbo, murag tawag ng tanghalan, kung gano'n wa na-attract ni mataa dito. Nahilig man untay ni music. Nganong sa Katoliko pa na-attract o atong piyesta sa amuang barangay nagpabunyag sila gibunyagan ni Monsignor Camaranza. Way dagang kuskos balungos. Mao na nga na-attract lang gyud sila. Kining uban na-attract lang na sa simbahan nga lain tungod kay hilig kay sangyong bakak. Na-attract sa bakak ba kanang
gidani jud mo nang gilungsan na lang ta sa sumba. Di ba? Oras sigala 47 minutos na human magkalabay ang alas 4 kahaponon. So katuran nasabtan na gyud ba? Dali agad yung nasabtan kay kauli una. No. Kaganina gani na sigig balibad dito nga muuli na sayo kay way gabantay siyang bata asa man to. Kanang mga komplikado kayo nga naay mga kundi na lang ta pangapil og seminar og lagi mo komplikado ba kanang anyway na pa may laing seminar gud. Naksoy lang ta silingan. So pero nindot gyapon tong imong gibuhat nanay gani nga 82 na edad. Gusto gyud makatog ka maturan basa gyud, no? Ana ba para dili may ignorante. So ana na siguro kay hapon na so kusog ni naaman ta may open forum. Saon man ang piki ng tas oras. Munang aman. Pwede na gyapon. Ale. Saman. Kaya about ni siguro stopping na ko kaya og dili nila yung topic og dili ako nitubagon. Sabay kanarang isibo sa atong topic karon na kay bisig na kay gikalibgan ato lang ni tinawon.